Wa ko'y labot. Sama ni, Dragon Ball o Pokemon? Duta, tingin sa ipon oy. Hangina, diri ay. Deserve dyan na ito mulaag ba kay sige ra mataglaban o mga kadiliman anin ng mga pwersa oy. Sige ra ta kay kwento atong mga kuan ba. Dili ingon nato. Ikaw masih kasudlan god. O kani, hinay. Sama ni ba? Sama ni. Ay kani, kato ni murag hatag ni Diwata sa kuha ba. Diwata katumaw tignaw. Diwata di man to, diwata. Usa rito di ay. Wa man siya kabantay god kay gihapak mo gud siya ato. Paggawas nila dito sa atong balay-balay o lagi. Kuya, nako'y plano niya ba? Nagdagpanay ta. Higi. Sige, ikaw bal. Gugta ko. Sige. Lagi mga bata diri lagi. Kani nagtula-tula pa gyud oh. Ino nasa ka mga ginikanan na nano. Healthy ni mga bata ba? Usa healthy, perti healthy ha. Paminaw kay nako ana, pinasagda na sa kusina silang mama ba. Taw no? Ah, bindu yan sa ta. Tara. Wa pa man bulan diyan ta pahangin ba ta ba? Na mga amaw oh. Bagdenduyan pa murag mga bata. Junjun Montana. Uy, asaman, turo. Ako sa kadiliman. Nakasunod ka na siya. Nung naman ka Dre. Menom di ay. Ay pagbuot. Wala mong kabalo nga ginasundan ta mo. Gusto na po siguro kagubot no. Ha. Saban. Backdoor mo ta. Baktor na po din ha. Ako ra bahala nimo. Kung gusto mo mag-away-away sa inyo, kay akong bani-bani ra ang bahala sa inyo. Wala ko kasabot sa gibati ron. Renz! Ikaw rin bahala sila. Pasin ako! Ako ni bahala sa ila. Kinsa nang po ni Boss iPhone, bagong karakter ra pud ni. Mura mag-syringe. Renz na, wala'y tugpa-tugpa. Siya may tugpa-tugpa. Gusto ka, damayon ako ni mga bata dira. Istingig damay, itumong ko ng buhok nimo. Ang buko mga kuya ay. Ikaw mong good mo! Damay-damayan ng mga bata. Nagdula ra nagdi si Apple. Mga inosente na, ayaw na sila damaya. Wa ko'y labot. Gahay jud ko, di jud maminaw ba? Hala, ang mga bata, bus iPhone! Ako ni bahala na. Ay, kilabti ang mga bata. Hala, nag-away. Wala mo sa first powers ay. Hala, kuya, atong tabangan sila kuya. Mag-fusion ta. Magsanipesa na punta na boy. Init ba kang lawas? Ini kaglawas, pero... Sige na, ba mamudog tae. What are you waiting for? Let's go! Ako si Biching. Karon, inyong gihilabtan niya mong playground. Nga di power ng mga bataan din eh. Iyapan yun na si Renz, si Binilibin ron. Hala, usa man yung mga bataan eh. Uskahan na ba? Hala, isa man yung mga bataan eh. Kana oy. Saan kayo mo ba? Isa may kampo ni Supremo diri. Ako, kampon ko ni Supremo kauban ta. So kampon sa diliman tong isa. Let's go! Oh, kampon na ni Kadiliman. Ikaw na bala Dre. Pasin ako. Uy, ang ka dre. Katong bata ni bala. Nang manito'y power di ay. Oh, Asa di si Inchik? nagilakaw. Sila ni bala na. Pero kuyop ng mga bataan, kinay mga power man di ay. Kanino, niidra ta. Hala, ako rin nabilin. Ikaw ha? Samok-samok kay diri ha? Go! Tinulat ka na ang shoes hanggang harin dito. Prince Binilibin Shield! Transform! Uy, kung saan naman ni Boss iPhone, gisundog na mo ng Dragon Ball. Saan man ni? Dragon Ball o Pokemon? Di ay ka madutlan ha? Awa na, pildi na dyan na si 7-Eleven ron. Hala! Wala! Wala na siya! Sige kuya, gawat ka diya kuya! Wala na kalaban, B-boy! Wala na, limbing na ya! Asa kong kalo! Uy! Tara! Dala na punta, balik B-boy! Sige! Wala nang kalaban! Tara nga, dakop-dakop sa sabta! Happy! Ay!